Nagulo na nagka-ice cream na. Matunog ice cream mo. Si Wood. Nakakadug nga. Karang ice cream, karang pati, ba? Karang lagi. Karang ice cream? Hi guys, good morning. Ako na po din si T-Reverse. Karong adlaw, February 14. February. Adlaw sa mga naghinigugmaay. Adlaw sa mga nagmamahalan. Masaya ka guys, pem tatiri. Saya na riya. Karong guys, wato ko sa merkado. Kayo pa kung suwa. Panood tulari. Magkatakita naman tayo sa merkado yung nag-abot. Nandiyan, nagpuwara ba ko na. Kaya ko alam yung Valentine's yung mga nagpuwa ko. Tara pagpuwa ang lipstick. Mora na ko ang lipstick na tililian katong isang hinatag. Gawa pa ko ng hurot. Hapa mamang taguan. Halagang kili ang din na maunay. Nagrapi man deeg pikas gamay. Nagdama-dama alam kong pangilay. Sabi mo na, dahil nga, dapat siya tanaw-tanaw ni Malanay. Nagdama-dama alam kong pangilay. Buang mami. Ito siya ako rin, ang harap mo. Okay. Sabit mo. Man, sakro mo na. Nagdama-dama kong pangilay. Aharam magsigikilatag pugas kaya araman ng laina. Kaya ito mga. Di ba, pareho naman na. Mga pareho na, oy. Kaya mo magkukilay lain ng makadyo. Mura magnawag ilhin. Mau nang ilay ko. Namantoy ko ang programa eyebrow ang gamit. Tara dan! Nahot na ito tubulig daron. Nagpuapo, ara bagadzad ko. Mura dyan ko rin nagwanted. Ara bagadzad kay ibaw nga ara pa yung nahubutan. Agang sinasaas, nagsaling kubot na lagi yan sa mau pa yung nahubutan ka gana, mabukan rin sinina, ado ka na nag-azo, pos manila ka laban ay. Arang magkaaman. Diba kung gamay na? Nga, sige, hoto na ko. Anza, magkita-kita atas merkado. Na guys, mga nagamang kasada parang sa merkado. Lami na. Wala grut-grut, wala yung mga lubak-lubak, wala dyan na yung mga balintong nga motor. Kaya napaadyo naman nila. Anza, lami na po dagian ba? Di na kamahadlok. Dan ako skuan, buwaran. Mamili pa ko narig asay angay na ni palitin ba nga. Karang di ka adyo parat lagi kasi parami na yun, air ba to? Dino, gawang tindira ka adyo. Uy! Mga himos! Mga kiyot ka adyo. Balik na mo, daring. Ito, mga gwapa. Dapat mahalin po na sila. Pero may alin. Ay, masari ito eh. Sila akin. Uli na ko. Kaya humarap ko pamalit. Karagang kuwang ko na rin nawa man. Bisa naman siguro ko. Di ara ko sabay. Anza, dagay pamalit daw. Kada mo ka ni. Ang salyan na sinamok niya. Kaya nagtugo man sa mga papayt na ice cream lagi. Anza, nanagto naman ko sa sakuna. Kitang giapas lagi ice cream. Mas kinda, dala sila na ba? Andam na yan. Ano sila nan? Buing na, gipatang pasrip na sa umarin ni gisaksak. Dundan. Dunto. Masa na ice cream mo? Na, ipaglamo na! Ipaglamo na! Masa na ice cream mo? Happy Valentine! Tuntas! Nagulo na nagka-ice cream na! Masa na ice cream mo? Si Wood! Nakakadug nga! Huwag ko nakabrang sa merkado dyan kay nagkabagod magkusang da! Naguhat pa may sinabaw nga, baka! Sa tatay kay ganahan magsinabaw nga baka.
Mukhang kang sinabang nga baka kindi. Pero, huwag na. Tinam kang sinabang baka, magkakaroon giro. Hanap ba itong atong torta? Panghimagas. Yung pa ito kong torta sa Park Ingo. Park Ingo dari sa Alicia. Sa mga ito ko sa Park Ingo. Nga mga tindira o tindira dito. Happy Balintong! Kaya, torta sa Park Ingo. May nahilan. Apo ko lang ng tilaw. Pahit ng takong cake. Para lang yan pa ba na cake? Kay Luwi mas Aliana. Bawal man niya. Di man siya kakaon. Di naman sa pwede pa ng cake. Ice cream ralaman. Oh, torta. Kaya torta di man pagkajo. Tamis. Igu-igu raman. Kino? Wa si Florami karon kay nasa Zela ka. Nasa lang yung imbitasyon. Bilaran. Bilar atong mukanta ko si Dragto. Mga ba mata ko? Ay, mo to na wala sa manghod nga mukanta. Kaya atong sa swagit ako lang fans sa tuloy number 1. Sa swagit ko na to nagkanta ni Jan ta. Wa may ko kasakjan. Para kagayan po ning bakaha. Saglaman eh, basta na sa paunay. Sakto naman eh. Yami, bata nga arkahimus, nga arka gamatoy dia. Dari mo ko sa Happy Balintong. Mga tanan dyan guys, ang suganda. Yung mera. Balintong. Happy Balintong. Balintong. Nakakalo po. Gahit pa na yun. Gaya pa. Kasa gusto na ho. Gaya da gwapo. Ako tatire. Bakit kaya? Dapat pagmaka nga, gwapo na, naka-green. Mula ka na ko Bombay, tapos nagwilong. Gabriel, si Kinkin. Wagin naman kaya na. Kinkin. Wagin ka. Kinagapuhan. Nagpahak naman na green ay, ikaw na nagpahak no? Kuan, taga sa sasuna. Uy, rikuan. Asa imo na ni flavor tayo, chocolate. Bunta ba? Og. Bugnaw. Basta kay bugnaw ko no. Dapat naka-flavor tayo. Kupot. Hama gito mga baso. Dahil ko ka sara, katipatangan. Init baso tasa. Data na. Baso tasa. Hindi. Ako nay. Kagapulay. Kasi kung ako nay. Nga, may saka siya. Napilikas ka na. Kana rin. Anak niya ka. Violet. Isa man eh. Uy, di mo ilir eh. Yellow? Kakain na kuhan. Violet. Masama ng kain. Ha? Sa kulit ko. Violet. Sa gulan, karang yellow. Ito ka. Kaman ka. Labil. Ate mo na eh. Yan ka asong diyan. Kung pag yung mga tayo, dugang nga pakatay. Sarap. Hello. Daga, di mo mataas. May grabsig ice cream lagi. Ang sarap magkakag ice cream. Nahalaw ni Salinda. Tagahang Salinda, yun yun. Gamarehang na, dugang nga yung na. Nakahulot na, nagkatamis. Aslum. Aslum, day. Aslum. Kili naman ba doon? Aslum, di. Iya. Lame, di. Lame. Hindi pa sa duwag o. Duwag pa. Tadi yun. Kan? Gila-gila. Duwag ka pa. Duwag ka pa din ah. Duwag na. Duwag pa din ah. Kailangan pa. Duwag ba? Kamu beli kagas krim bro. Salamat. Harap kakak krim karong pati ba? Kamu lagi? Karena pakai kagak es krim? Ay, lalo ko naman si Ilya. Karena pakai kagak es krim sa sagi anak. Naduhan sa katuig. Karena pakai kagak es krim day? Balik-balik na lipon. Nabalik ang es krim. Ako ko na es krim dito. Mana may padad to? Karena busugan na ha. Salamat sa naghatag sa ang ipamalit gani ha. Ang lipad sa kadyo na mas imong gihatag ti. Kaya nakapalit ko graghan food, ice cream para sa mga bata, torta. O bagay nahurot ang torta. Hindi pa to kanon po lastri sa ice cream may nahurot. Ilang gilauman. Salamat kaya nakapalit ko kanang baka.
Unsa, buwad. O mga utanon. Hindi, solve lagamang sudon na rin mga sa kasimana.